So, good morning guys. Hello everyone. For today's video is ni matataog sayo kay mo simba og alas 5:30 sa buntag. So, time check is now 4:30 in the morning. So, nisakay ko ni Bana guys padung sa ubos. Gipaabot ko niya na wal naligo ko. So, mao to guys ni kuyog na mo si Chucky ay nisakay sad namo padulong dulhog. Nagkas-angkas man siya. So, mao to guys, nagatang nami ubas padung sa Oslob. So, pusing-pusing sa tagpanagsa guys, no? Aron inong gwapa pero dako kay gnawong. So, actually guys, nagsakay nami anong series nga aircon. So, nindot kaya mong gilingkuran kay murag luyo ni sa driver. Ayo kay dili inaog ba kay maabot nami og syudad ka magsinulog. So, actually guys, na nami diri kilid sa simbahan. Padung nami ana sa sulod sa simbahan. So, layo pa jud ani ang mas kay alas 4 pa man siya kapin, wala pa alas 5 guys. So mao to guys, sulod na mi ani sa simbahan. So sa dali nga pagkaistorya human mig simba na guys. So pusing-pusing dayon ang peg las trabagya pug nawong sagdi piskay ng mga balungos tawa lang tani guys ha. So thank you Lord God kay nahuman na jud mi og simba. Salamat sa tanan. So pag-abot sa balay kay nagpalit mo ko og tabas kay may akong more isda na didto og kalamputi. Ako nang gisugba kay naa naman akong anak man nabay sudan ako wala ra ba. Naa dire sardinas siya di siya muka og sardinas guys mo ang tabas ang gisugba. So nagpusing-pusing ako sa akong anak guys. So kay nadulhog naman siya kay mukaon naman siya. So mao to guys. Lakaw-lakaw ko dire ba oh kay naa ako'y order. Đây cô ăn lên lông này em. Delivery. Ana siya nga daghan ko nung naabot na order niya wala man ko ibalayad. Siya may magbayad guys. O siya may magtapay sa kong mga utang kay wa jud ko'y kwarta. Di gagabiin na lang ko na bayad. Charot. Hi sis. Hi sis. Dah naik ko yato dah be. Sama kaya ko yato. Sumukan mo ay lurnal. Pita ni mo ay. So hello guys. Mag-unbox ko sa naabot na kuan kanang order na ko order sa from Avon and PC. So mag-unboxing ta guys. No, also ko yung gunting sa mga pasahero guys. Nila sa gawas sa pag-deliver mga orders. Nila guys paano siya bra guys, bra. Sunod kani guys top 5 ni siya kabuok. Dayon ginani polo stuff. So mao ni akong mga order guys. Thank you ma'am. So very mabigat asal guys, pakapin. Thank you ma'am. Ako'y personal collection ng coffee. Thank you so much ma'am. So hello guys, we are now going to Oslob kay wala may sudan. Magpalit og sudan si Bana. Tapos Bana guys Dana! Sana all. Sana all. Kabahay ko na siyang kwarta guys, as in sana all dagang kwarta. So hello guys, padong mi sa Oslob. Tanawan din ni kuyog na mo guys. Duber ni siya wala nagkakuyog. Hi Jack! Hello! Hi baby! Isunod siya kay kaulan. Alok sa ulan na hindi. Sulod siya. Muakba man ta siya din niya. Ano siya kay kaulan na.
ka guys sa akong video ag sa permiro una-una gani gamay nga nag-helmet ko kay magplano tami nga magmotor unta mi. So mao to guys kay nagtaligsik man so mao nagmulticab na lang mi so nalikyat mig hapit diri sa gisano guys. So nakapalit mi og sudan then uli na sad mig balik. So hello guys. Na mi diri sa among balayatis kadas man ko ngit-ngit kay guys. Nanawag ako manghod nga padtuon ko sa balay ni motherhood. So maato ko guys unsa kay ilang mga lami diri. So guys ha, masakan ako. Unsa gay lami dira? Pahilot ka. Wala ko ang kalabasa. Sa lupin niya, ablihan. Sa lupin niya. Kilala ako ni Ane. Kasi marami rin alam si Ane. Hi! Naay Miming! Diyan, ang nanganak kayo, kita na. Nana siya, dapat ito dira. Ah, saron. Hey Miming! Kasi ngalan na dyan? Percy! Percy, you ambak-ambak? Di, ambak-ambak. Nasi Carol naman. Nga guys, so salad. Ito ako salad sa akong motherhood. So it's eating time na guys.